Welcome to our N vlog. By the way, we are the Coastal Resources and Ecotourism Research, Development and Extension Center. And now, we are going to show you the best practices of some of our staff when it comes to environmental conservation and protection. Join us as we travel virtually to their houses. Mayong adlaw kaninyong tanan. Dali dayon mo sa among panimalay. Anchona Tora na ako nagtrabaho sa ERDB Verdec. Tungod kay nag-work from home ko. So, na ako diri sa balay. So, ako ipakita sa inyo ang among practices on the solid waste management. Ang pag-segregate sa atong basura at source. So, gikan magyo diri sa atong panimalay, kinahanglan nga ato nang ipahig-pahig ang atong mga basura. So, ako ipakita sa inyo ang among giunsa na mo pag-manage ang among basura. Plastic nga pwede na to gunting-guntingon, no? Then i-recycle. Kani ang among mauni ang mga panit sa mga prutas o mga utanon nga akong gikad ang sudanan sa mga plastic nga gikan sa market nga pwede nato gihapon isulod sa mga bottles. Recycle sad ni og tubig. No, kani nga mga tubig gikan ni sa pinili sa bugas ring sa atong mga tanom sa plants nato. Ingat. So, pagkaon ni ay kani mga gikan sa hinugas, giamo sa ning gilain siya para ibahog sa mga mananap sama sa ilong. Hello everyone, I'm Kokoy Sumabat of Verdec. Welcome to our house. How do I care nature for our future? Well, come, let us see. We are shredding plastic waste and place them in a used PET bottle. And actually it has greatly reduced the volume of our trash that we dispose of every day. And also, I painted and reused wine bottles as refill container for vinegar. Even ako ni gamay nga vertical garden to raise some veggies. We make our own organic fertilizer from crushed eggshell and white vinegar. We also make our own plant juice from oregano leaves and muscovado sugar. Mao ni among ibisbis sa tanom para healthy, dili kuyaw sa mga chemical fertilizer. Ako si Rilanosa, nagtrabaho sa Verdec, and I'll be sharing to you our best practices in terms of the protection of environment. Ato sang gino siyang masugdan o matalunan. Nandiyan nagnoon tayong mga kung tanong diri nga mga vegetable. That's it, guys. I hope you enjoyed watching and learned something. Always remember to protect our nature to sustain our future. Please like and share this video.